Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari ka nako, dili nagayod gutumon, ug ang mutuo ka nako, dili nagayod uhawon. Mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo, Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Pangayo ug makadawat mo, pangita ug inyong makaplaghan, tuktok gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang mangayo makadawat, ang mangita magakaplag ug ang pultahan ablihan alang sa nagtuktok. Muhatag ba mugbato sa inyong anak nga mga igpaan? O hatagan ba siyag bitin kung mga isag isda? Kung sa inyong kadautan, mantigo mong muhatag ug maayong butang sa mga anak, usa pa kaha ang amahan nga langitnon alang sa nangayo kaniya. Busa, buhata sa uban ang buot ninyo nga ilang ibalos. Kana ang balaod sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang mga pulong sa yugto sa Ebanghelyo kanong adlaw, sa kini ka popular kaayo, ilado kaayo nga mga verses, bersikulo. Ang kasagaran, masaypan sa pagsabot o sayop nga paghubad. Mga resulta kini sa magampuanay ba? Tig-ampo. Pagbiya sa pagtuo kung siya dili makadawat sa iyahang ipangayo gikan sa Dios. Usahay atong ipakisama ang Dios sa usa ka salamangkero o usa ka bendo machine, no? Na maghatag og eksakto og usa atong gusto. Kitang dahom nga ang Dios mutuman kanato ug buhat sa tuang gusto nga ato ipabuhat kaniya. Makalibtan nato nga siya diya atong Dios ug dili ato ang alagad. Ang Dios maminaw ug mutubag sa itong mga pag-ampo. Apan sa iyang kaugalingong paagi sumala sa iyang kaalam ug gugma. O si Jesus, nagdasig ka nato, nag-auhag ka nato sa pagpangayo sa Dios. Bisan unsa diha sa pag-ampo. O siya nagpasalig ka nato, kag kita makadawat sa tuang gipangayo. Apan, adunay mga kondisyon nga kinahanglan atua sa atong pag-ampo. Una, kinahanglan nga kita mag-ampo uban sa pagtuo. Matthew 11:24, Mark. Ikaduha, kinahanglan kitang mag-ampo nga may pagsalig. John 14:13-14. Ikatulo, kinahanglan mag-ampo kita uban sa pagka malahotayon, perseverance. Luke 11:9. Ikaapat, kinahanglan mag-ampo kita sa kinasing-kasing gayon. Luke 7:11-14.
Tungod sa mga kondisyon sa ibabaw nga ito ang hisgutan, adunay gihapoy mga konsiderasyon nga pagtagdon sama ni ini. Ang akong gipangayo, ang atong gipangayo, maayo ba? Alang kanato, o alang balang, o alang sa uban. It's good for us only or for the others. Kahimo ba kini kanako o sa uban nga mas maayong mga tao o mas mahaduol sa Dios? O maghata ba kini og himaya sa Dios o ipauswag ang iyahang gingharian? Sa laktod, nahiuyon ba sa balaang kimabuton sa Dios ang ako ang gipangayo? Mag-ampo kita. Ginoo, nag-ampo ako. Ang ako ang kinabuhi sa pag-ampo, mahimong lagsik no, o lig-on niining panahon sa Kwaresma. Ako nag-ampo. Ang imong tingog, bisan og usa ka hunghong lang, mutingog nga kusog ug tinuod sa ko ang kinabuhi. Nag-ampo ako alang sa strength, no? Nga makasunod, bisan asa mo ako dadon sa paghigugma o pag-alagad kang bisan kinsa o bisan unsa nga imong pagdapit kanako. Amen. O Mary, help me to persevere in prayer, trusting in God's love for me. Malangin ang Diyos magagawang sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life